Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay na po si nanay. Ang among trabaho, manguha lang o bagagay. Gamunog nigo, pabaylo at humay. Among gitanong-tanong, saging o kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay pobreng makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa mga sinoy. Ug dinuyugan sa hinuyuhan.